Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama, kinigapan ninyong Kuya Joel Ben, sikaw man sa partner, Randy Tayad, mga musta ka ninyong tanan. O sa tanong mga kiksoon na mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Sally. Kini ibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kigalaan, ato magtatampo si Sally. Kini akong problema, bahin ni sa usa ka lalaki nga nanguyab na ako. Pero sa tanang nanguyab na ako, kanina king tawhana mo ay pinakakahibulungan kaayo. Pero aro inyo masabtan ang akong sagilanon, ingnon ko ani sa pagsugod. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, ika'y iniipig. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Sale! Di ko magagawang Sale! Ay, Nay! Oy, Ngano, Nay? nana sa misita ni mo ay. Tuba nga to, nagdarabag taong manok duwak buok. Paulian na sila silahan, Nay. Uy. Uy, sayang kaayo. Hinumdumihan, naglisod in tao nag-ani tungod sa gida ka ng dagang ibitbit. Unya imo lang papaulion dayon. Maluoy sa tao, Tuba nga to, tagalin na lang 20 minutos para mauli na ilaha sa ilaha. Nay. Sige na. Nanasadnak ay, kanang naglingkod sa gawas. Umalaki na ida. Ingon ka kay naglisod og da. Kay naay duha ka buk manok. Asa mang manok? Ay, to ana, ako nang gibalin sangkal. Ay, Sige na, lakaw na ato ba nga to? Ikaw na'y bahalaan na niya. unyag diligid mo uli. Bisag unsaon ako pagpapauli. Sinyasilang ko para sa pagbuhi na ako sa mga iro. Ay, ang sula sa taan ng mga tawhan na sa gid. Uy, Ay, napagsigiyaw-yaw diha. Sayang kay manok, Sige na, larga. Hello, Day Sally. sa may tuyo ni mo noy. Ani, kay gimingaw taon ko nimo. Ha? Oh, banang ko kita sa imuhang mga pahiyong ba? Nga puti ni mong ipon. Ang mga laom ni mong kandiis sa kilid sa imong alaping. Moro gini imong giani para makita nimong imong gipangita Oh, mauro kita na. Pastilan sulti pagandaan. Gipadaan na lang unta tika sa kong picture. Sige day, magpasalamat. Gid ko nimo ang nagpadadaan ko nimo. Unya og padaan tika ana. Di na ka magsigig anis bay. Ano gyapon? Sa muka sa ninyo eh. Day Sally, maprangkan ko nimo day. Kini ra gyud akong tingwa sa pag-anhin ako dinhi. Maro gyud ang imong gugma. Kung imong dawato na akong gugma day ako ipasalig nimo. Nga dili ka malahay. Anoy, Serge. Sorry ka ayon ay ha. Ug magmahay ang manggid gani ko. Sige na lang, dawato na lang na. Basta kay di lagi taong ko gusto nga maminyo kog tiguang. Ngano ka noy? Okay day. Rekaso, okay ra. Hinaot ka nakasabot ka na ako na ha. Dili ko gusto nga binastuson ta ka pagpapahawa. Girespeto ra bati ka ni Serge. Mga maluoy sa taong kanako. Hatagi sa taong ko ninyo kalinaw.
Tuan na, may uli na sa seryo. Tuan na, Nay. Nay, sa sunod ba? Ay, nagdawat na ilang mga daha. Ha? Uy, kasayang good. Di lang ko buot nga makompromiso, tanay, ha? Sige na, kay matug na ko, Good night, Nay. Ayo! Hala, nanasat. Kinsa naman sa druin? O, kinsa pa. Katong naibog ni mong palahubog. Si Mandy? Oh, ibalik naman sa kaoy. Di ba giprangkahan ta naman ka nga wa ko'y gusto ni mo, Manding? Ay, mamasin naman lang ko na ako dahil sali. Masin ba? Ay, jug ko anang, ay ko inang pamasin ni mo, Manding. Lakaw uli sa inyo ko, kay gabiin na, matug na ko. Niari pag yun ka, nakainom pa ka. Gisagot akong buanga nga babae nga musugot mo ng kalakiha. Ako... Lakaw na, ulis inyo. Balik lang ugma. Ugmahimo, di na lang ka mo balik, mas maayo gid kaayo. Lakaw na, kay matug na ko. Sa pagkatinuod lang, naporesyo na gid ko ani nila, kay halos kada gabi isigig pamisita. Bisag iprangkahan na nga wa ko'y gusto nila, magsigig yapok ani sa amo. Unya, Hi. Hello, Daisali. ni anasad ning but-butong dako ay. Niya lagi ka? Oh, day. Aron ako ipakita ni mo. Hindi gid ko mo surrender. Balag ka pila pa ko mo bastera. Ha? Basta kay ikaw rin gid babae nga niya sa hundugan. Daghana day ninyo sa? Unsa man day? Ang mga gahig-u. May mong gani ko nga wa ko'y gusto, wag gid na. Unya nga no magsige pa manggid mo ganis amo. Please, ay na mo pakita din ibi kay nakahasol gid kay mo nako. Day, tinuray kini akong gibati ni mo. Ha? Di mo guni hukus-pukus lang. Wa ko'y labot ug unsa nang imong gibati. Ang ako lang unta ba, nga di ko ninyo samukon. Day, sugtar ko kausa. Kausa lang. Di ba? Di ka magmahay. Yabag kada si mo. Kausa lang ko. Ako ipasalig ni mo. Di ka magmahay. Kausa lang. Ambot lang ninyo. Uy, ambot na sa timo, uy. Kapuya sa timo. Is there anybody home? Ay, kaming usang di ka ba musulti ay but-buton pa kayong dako. Murag yung sus. Ginoo ko yung taon ninyo pa maulit na mo, Bi. Ginaday. Wala gid ko mahibaw kung sa akong buhaton aning mga tawhana. Mamugos gid sila. Ang ako sang inahan, kutob sa naimuan ng mamisita, maisag kayong mudag atik-atik kay lagi, pulos man na ay mga da. Unya. Awan ay. Mo na ni resulta sa pagkamaayo ni mong muabi-abi sa mga bisita nako. Di na halos mo paulis ila. Unsaon, imo man sa kung saaran good. Ay, wa man ko'y gisaad anak nila, dayoy. Ang ako ragod nga ako silang ingnon nga laban lang, kumbati lang, kay daghang kakumpetensya o karibal. Ako na no, hapit na gid maupos akong pasensya ni mga tawhana. Maglagot ka di ko anak nila, ipapa ako gila sa tong iruawa niya. Sali. Pagkabulahan naman yun ni mo lang ga. Uy! Ay, pag-anak ba yun? Napurisyo kay ko anak nila, honestly. Dito, tiyaw mo. Pila sila ka buok. Pulos na nguyab ni mo. Samtang ako taon diri. Bisag tendira na lang quick-quick. Wag na saag. Karat na lang ka sila yuts, piliin na sila yuts. Sus, kung may mo palang ay. Kailangan ka kung ani nila. Pero handi ko no, be. Kaya kung sultin mo kung kinsa, ug unsa na sila, isulting pangan ko no yan. Si Serge. Si Serge, ang tiguang nga bugero, kamatong pa na siya 50 ka parko. Pero kung unsa lang ganim, nalunod, 40 na lang kuno inobi ka bukay nalunod ang usa. Si Manding. Ang taong butbuton. Sus, nakailakay ko na niya, oy. Si Simo. Nasa mo, ang palahubo. Si Pedro. Otro po na. Saan man na sila yuts? Uy, hasol na gid kay na nako sila ay. Di ko makatugog tarong kay usay bisag alas 11 na mamisita pag yun. Ay, ako pa ni mo, no? Ayun sila tagda, oy. Di mada, uy mga kulit kay mga tawana yuts. Sige lang yan, sige lang, ha? Ako'y makiksultihan na nila. Believe na gagay ko ni mo yuts kung imo silang madisiplina. Walang gid sa awala. Ako'y bahala na nila. Nangayo jud kog tabang sa amiga na kong bayot, uy, kung unsay akong buhaton aning mga tawhana nga kulit gid kaayo. Unya, Nay,
Nay, unsay ato? Ay, day, Sally. Buenos dias, darling. Si mo? Simo. Ula. Lala. Ula. Ula-ula ko nang naong ni mo ron. Kinuo ko ni agin mong tanan. Nag-usa tayo mo din Nag-reunion mo? Ako na silang girol call, day. Ganina, kompleto, way absent. Kinuo ko taon, uy. Wala gyud makalahupig sa kagahis inyong mga Murag ka murag yun. Kuan, day, kanang basta kay ako, day, tininood ang akong gugma. No retreat, no surrender ng ako, day. ako. Yako day. Wala ko kwenta, ha? Ay, mga dong. Ang how about me? Wag ini siya kuan, Tingog pag silpo siya ang how about me, ay. Imbis and how about me, ang how about me. Apel ba ka? Na mo kay design sa news god. Apel ka? Wala, oy. Nadiskasi man to. Nga naman. Taas kay Glodoy. Mas maayo hinuon nga ni among tanan dinhi para mausar ta mog salty. Play paminaw. Okay. Kinahanglang mo desisyon ako kung kinsa ninyo ang akong piliin. Ako yun. Pahilo mo, eh. Panamin ko mo. Ikaw, solte, Kamu ba? Dawat lang ko mo sa inyong kapilihan ko. Naon sabi mo, dawat lang mo sa inyong kaparutan. Kayo na, sa inyong gagawin yun, di ba? Ako lagi, pasaligan Ikaw rin gwapa? Ako lagi gwapo ni. Ako lagi gwapo. Layo na kayo mo na ako. Ilondro, paminaw mo. Dinhi ipakita ninyo kung unsa mo kaisog, unsa mo kaligdong, ug unsa mo katinuod nga lalaki. Magkay, di ba? Magkay. Duha-duha pa rin ka na ako, day. Dili mo sila duha-duha ko. Gusto kong makita ang inyong abilidad kanang ipamatuod ninyo kung unsa mo kaisog ba. Unsa man na, day, ha? Day, Kanang among iro 32 na napaakan ana. Tingan, Napo kabuok ang napaakan ana. Tuwa pa ron sa ospital. Pero ang duha nga napaakan ana, bago pang gilubong. Kanang 32 kabuok nga napaakan sa among iro. Pulos na namisita na ako. Pulos na nanguyab. Yeah. Sa laktod nga pagkasulti, labaw pa na sa irong buang ang among iro. Karon, buhian ko ng among iro. Kung kinsa ang dili pa akon ana, maoy akong himuong bana. Deal or no deal? Nagtilan-away man mo. Ayaw mo kabalaka. Duha pa'y napatay anang iroa. Og tingali, usan ninyo karon mahimong ikatulo. So, ready na mo. Ay mapagtutod. Nay! Nak! Ikaw na, ro. Ikaw lang. Buhi na Putin. Patinguga palihog. Why nagpis putin? Nakakaon na ng Putin, Nay. Na, gabi ipayot taon ni, wa pa kalawag eh. Patay mo. Pero sige na lang, uy. Di may dagang kanon ng Putin. Ay, okay ra na, Nay. Unsa naman niya? Sigam ng mga mata ninyo. Ready na mo? Timanin ninyo, ha. Ang usa sa dili pa akon sa among iro, mao ang himuon akong bana. Magpakasal gidayon ko, okay? Kuan kini. Haharamang ka diha. Kamong uban diha. Nganong dili na mo maningog. Ikaw, Tingog bro. mo. Nang luspad baya ka, Dro. Uli na ako, ani, oy. Okay. Nay, ready na si Putin, Nay? Inikihap na kog 10. Buhiin si Putin, ha? Okay na. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buhiin si Putin! Lumba lagi mo. Si Serge lahog sa hagdan. Si Pedro nagkumpitay sa koral. Unsa na? Kapoy ani nila. Nangaunsa sila na. Nag-alibwag og panaganay. Ang akon taato kung kinsa nila ang magpabilin, ang dili pa akon sa ero. Kung kinsa di pa akon, mo'y akong sugton. Unya, Pulos mananakan. Naglumbaan ay pamanggani og naog sa hagdan. Nay si Pedro, gilayatan ang kural, nasangit ang lubot. Malasag Pedro. sus Marisip. Muna'y angay nila. Tan-aon tong mamalik pa ba silangan hi? Mga gahig o, nakapurhisyo na kaayo. Lumba lagi panagan lagi. Uy, Sally. Nya dili ka kaikihan nila. Awog mo kiya sila, pakihaalang. At tubangon ako sila, Nay. Sally.
Nagilty pa ako sa akong gibuhat nila, kay nahibaw-an ako nga naatay na nga piang sa pagdinagan. Nga nakadungog kong istorya nga na ako ni mukiha. Unsaon ko ni, makiha di ay ko? Unsa man og kamo ang pasultihon? Sally.